Panultihon 20. Ang bino makahimo kanimong sabaan o buang-buang. Busa ang paghubog-hubog binuang. Kahadluki ang hari nga nasuko ingon sa imong pagkahadlok sa leon nga nagmulog. Ang paghagit sa iyang kasuko maoy pagpatay sa kaugalingon. Gusto glalis ang mga buang-buang, ang maayong buhaton mao ang paglikay kanila. Ang mag-uuma nga tapulan kaayong mudaro sa iyang uma sa panahon sa tingdaro, dili makabaton bisag unsa sa panahon sa ting-ani. Ang huna-huna sa tao, sama sa tubig diha sa lalom nga atabay, apan ang tao nga maalamon makakalos niini. Ang tagsa-tagsa katawo buot mo paila nga siya matinud-anon, apan kinsa may matarong? Bulahan ang kabataan, kung ang ilang amahan matarong o dili limbungan. Inighukom sa hari, maila niya ang dautan. May makaingon bagayod nga walay buling ang iyang tanlag o gisalikway na niya ang iyang sala. Gikasilagan sa Ginoo ang dili hustong mga timbangan o taksanan. Ang binuhatan sa usa ka bata magpakita kung kinsa siya. Hinaagi niini makailaka kung maayo ba siya o matarong. Ang Ginoo naghatag kanatog mata aron itan-aw aron og dalunggan aron ipamati. Pagpunay katulog og mapobre ka, pagkugi o makabaton kag daghang pagkaon. Ang pumapalit kanunay magbagulbol nga taas kaayo ang bili. Apan inig-uli niya magpagarbo nga nakahangyo siya. Ang mga pulong nga puno sa kaalam, sama kabililhon sa bulawan o sa mga mahalong bato sa mga alahas. Kung ang usa ka tawo magpataka o garantiya sa utang sa usa ka dumuduong, kinahanglan nga igarantiya niya ang iyang kabtangan. Ang imong nilimbungan, kapahimuslan mo sama sa lamian kaayong pagkaon, apan sa madugay o sa madali, may sama kini sa balas diha sa imong bakba. Pangitag maayong tambag ug mulampos ka, ayaw pangahas pag-adto sa gubat kung wala kay maayong plano. Ang usa katigpang libak, dili gayod makatago og sikreto, busa palayo sa taong tabian. Kung tunglohon mo ang imong mga ginikanan, matapos ang imong kinabuhi sama sa suga, nga mapalong diha sa kangitngit. Ang bahandi nga sayon rang naangkon, dali rang gastuhon. Ayaw panganti o panimalos sa usa ka daotang buhat. Salig sa Ginoo og tabangan kaniya. Kasilagan sa Ginoo ang dili hustong mga timbangan ug mga taksanan. Ang Ginoo maoy nagbuot sa atong agian busa, unsaon man sa tao pagkasabot sa dagan sa iyang kinabuhi. Huna-hunaa pag-ayo sa dili ka pa magsaad og halad ngadto sa Dios, kay tingalig magbasol ka unya. Ang hari nga maalamon masayod kung kinsay dautan o silutan niya sila sa walay kukaluoy. Ang Ginoo naghatag kanatog huna-huna og tanlag, dili kita makatago gikan sa atong kaugalingon. Ang usa ka hari magpabilin sa gahom, kung ang iyang pagdumala inubanan sa kaligdong, katarong o nahisubay sa kaangayan. Ang garbo sa mga batan-on mao ang ilang kusog, apan ang korona sa mga tigulang mao ang mga uban diha sa ilang ulo. Usahay kinahanglan makatilaw kita og mapait nga kasinatian, una pa kita magbag-o sa atong pamatasan.